RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Usami City nga tumatatampo nagdasingan nga Kathleen. Day, Kathleen, naabot ni bagong nga classmate. Mao ba day? Unsa man na, babay? Lalaki, uy. Unya gwapo, day. Kanya ano imong kong kisultian na? Oh, walang. Aron may baho ka ba? Basta nung makalitan ka, inikakita ni mo niya. Kalitan ba, uy? Tana, uy. Puno dito sa tong room. Asa man nung mag-ano tong classmate ba? Kana, good, oh. Kana na astaplin ba? Wala. Tay, dilingisi din day. Di mo masakit tudlo, uy. Oh, uy, hala. Itutok siya ni mo, day. Good morning, class. Uy, pagtalo, uy, basi ko suko, no? Taro na ko naglingkod diha. Kinala tong instructor, uy. Ay, salamat. Vacant na gid ako. Makarelax ko kamay. Hi, miss. Uy, wala mo ko dito kung mag-classmate. Wa ba ko makadisturban mo? Ha? Wa man. May tuyo ka? Gusto ko makikilala ni mo. Daghan ko naila-ila gani ha, pero ikaw wa pa. Nakaila na magkukunin mo. Ikaw man si Vic, di ba? Nagpailab ya ka ganiha. Mao lagi. Akan si kay ko nimo. Nakaila ka na ako, pero ako makaila nimo. Ako day si Kathleen. Wow. Nice name. Miga ta ha? Sure. Ang haba ng hair mo, day. Unsa ka, uy. Sa tanang mga babae din, day, ikaw rin mag-idool ni Vic. Di ka rin siya makiksuod ni mo. Mura ba, og? Nice something? Ay, sa pa, uy, ikaw no. Doon di ka guna-una, uy. Gusto ra nga makig-amiga si Vic na ko, uy. Kat, mag-snacks na na. Ayaw lang, Vic, uy. Okay ra ko. Sige na ba? Ay, good ko balibari. Good. Mura man hinutag, dili amiga. Sige na lang, uy. Imo kong ihatod sa amo, ah? O Kat, Nga naman. ganahan ako. Ikaw raw magod ang close kayo na ako. Sige na ha. Aron sa ba makadumdum ko sa inyo? Kuan, Vic. Anong day? Masuko ang imong uyab? Ha? Uyab ka dyan. Ako'y uyab, uy. Oh, wa man di masuko kung ihatod di ka. Sugot na lang gud nga ihatod ka ako. Uy, day, grabe na lagi mo ka-sweet ni Vic, no? Inig-snack, magkuyogin mo. Unya, iya pa yung kang ihatod sa inyong bahay. Unsa man, uyab na mo? Ha? Dili, day, uy. Mulimod, pag na siya, uy. Tugan na lang ba? Unsa man, uyab na mo ni Vic, sa? Kat, ugma ba? Valentine's man. Nya, wamtay klase. Manuroy ta ha? Asa mo ito manuroy? Dini lang gud dol sa ato. Mangita ang lugar nga dili kayo samo. Storya lang gud ta. Sige. Nintuta ko din eh. Lagi, nindot kayo tanawon ang mga langgam nga naglupad-lupad. O, bugnaw po kayo ang hangin din eh. Vic, gitutukan mong ko nimo. Kat, may isulti lang ako nimo. Ayaw lang kasuko ha. Unsa man na? Sa una pa unta ni gusto na akong isulti nimo. Pero nahadlok mo gud ko. Basig suko ka ba? Unsa man din ang imong isulti nako? I love you, Kathleen. Vic, Ngunit tuod, Kat. Sa una ko palang pagkita nimo, may lahin ako nga feelings nimo. May chance ba ko, Kat? dili man kalisod higugmaon ba? Kay buotan man ka. Ang ako lang nga, gusto ko mahuman sa kong pag-eskwela. Una ko musod ng uyab-uyab. Parehas bito ta nga nangandoy nga mahuman. Sige lang gud. Bisan og uyab na ta, dili lang gud nato pasagdan ang atong pagtuon. Vic, Sige na ba? Sugtan ako ba? sige na lang, uy. Oh. Vic, uyab na ta. Salamat, Kat. Gawagin ko nimo pato sa dugay. I love you, Kathleen. I love you too, Vic. Imo na din ang uyab ka ng laki nga magsigig hatod-hatod ni mo, Kathleen. Ma. Ay, bantogra. Bantogra nga sweet kaayo mo. Ako nak. Wa man ko'y pagsupak nga nag-uyab-uyab ka. Kay sakto ka naman sa edad. Ang ako lang nga human na gid in taon ng imong pag-eskwela, ha? Ayaw ka bala ka, ma. Maning kamot ko nga mo graduated ko sa college. Daliaras panahon, Kat, ha?
adlaw na lang ang atong ipaabot. Graduation na nato. Maugid, Vic. Dali agad kayong panahon. Kuyog sa kubi. Asa man ta? Nalang kuya tuon. Kuyog lang ko. Wala na ba tay tarong kayong klase? Kay hapit na nga atong graduation. Kuyog lang ko. Ha? Kadiyot rabi ta. Ubalik lang dayon ta. Sige. Vic, nga nanonood man tayo ng kwarto, uy. Magunsa man ta din eh. Katlin, Vic, ayaw. Katlin. Dili ako andam. Dugay-dugay at ang nauyap. Adlaw na lang atong ipaabot kung graduate na. Vic, Pila ka tuig nga ako kang giampingan. Bisan case, wala na ko buhatan nimo. O nung ayaw ko bali pare. Ay kadlok. Di mo gumawa nimo. Uglabaw nga dili ka. Vic. O tinuod ka na ko man. Anda mong itugyan rin ako ang imong pagkapapay. Sige na lang, uy. Anya, sa may plano ni mo ron nga, kumain naman kita eskwela. Parehas nimo. Mangita sa trabaho. O kat, kung naanaw niya ko hinindot ka trabaho, magminya na ta. Kana ba? Abi na kung imo na kong kalimtan. Ako na rin ba natugyan ni mo akong pagkapapay, no? Dili na mahitabo, Kathleen. Kay mahal, kaayot ka. Ikaw lang mabahay sa akong pinabuhi. Salamat, Vic. I love you. I love you too. Pagkakaroon, nagpabilin paghihapong ligon ang among relasyon ni Vic. Og nagtanaw nami nga magpakasal. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko niyo sa pangan nga Dayan, 20 anyos, usa ka single mom, o taga Toledo City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa wa pag-angkon sa amahan sa akong anak nga iya ang akong anak. Aron ni hisabtan, sugdon ko atong nakahuna-una ko nga manarbaho sa Cebu City. 16 anyos pa ko niadto. Ngani ang mga panghitabo. Ma, dili naman gyud ko maka-eskwela sa college. Manarbaho na lang po sa syudad. Ha? Huwag ka sa ka manarbaho. Unsa man sa imong trabaho? Bayang akong sudlan, ma. Musud ko sa bahay nga isip katabang. Magkuyog ko sa itong mga silingan. Kay nanginhanglan ko no katabang ang iyang agawon. Ay, digyon ta ko gusto manarbaho ka sa syudad. Kay bata pa kay kadayan. 16 anyos pagod ka. Pero unsa mo sa tunato mahimo dinis ato? Gadi man sad mi magkapa-eskwela di mo. Nala sige. Sabutan na mong papa nimo. Kano sa mo manglarga paingon sa syudad? Maayo gani. Kay maayo ra ako nahimong amo dinhi sa syudad. Dili sila permi dinhi sa bahay kay pulos sila nagtrabaho. Nya ang ila sa mga anak, pulos nag-eskwela. Ayo. Ha? Pinangayo og katawran. Unsay ato? Delivery sa tubig, miss. Pero man ko ibayad ana. Grunil. Tawagan ko Grunil. Ikaw? Dayan. Ako si Dayan. Bago ka katabang nila, no? Kaya karon pa man ko makakita nimo. Oo. Taga Dinde ka. Taga Toledo. Ayaw ka bala ka. Di ra ko maningil og bayad ani. Kay kuan kining tingo ba ning ang pagbayad ini sa imong amo sa akong amo? Mao ba? Sige. Palihog lang ko pasud ang mga ginalon nga tubig diri sa sud sa gate. Sige. Nakay number? Ha? Ano na nga yung kog number na ko? Kuan, aron kung mag-deliver ko, mo text na ko nimo daan. Ha? Amo naman ni si Ronel. Sige naman lang text na ako bisag dili deliver og tubig. Sana sad kay text ini ay. Pwede ko manguyab nimo Dayan? Hala? Nanguyab naman gud noon ni siya nako. Sir, pwede ko mulakaw karong day off na ako? Oo, okay na yan. Pero kinsa may kuyog nimo? Pasin og dili ka makatultol og balik din sa bahay. Ako mga amiga sir, may akong kuyog. Musimba pod mi. Sige, may kuyog man ka. Pero temprano sa pagpauli ha. Kinahanglan mo uli gyud ka. Kay trabaho pa namo og klase sa mga bata. Oh sir, og salamat. Ha? Manimba pa ta? Oh, kay mao may akong panangin ni sir. Ay, di bitaw tumahibaw si sir nimo kung isimba ba ta uwa. Manurin na lang ta. Kining magparak og taksi ha? Ha? Asa di ay taoy? Unsa man ning dapita? Ayaw lang pagsapa. Noy, plitin na mo. Dali. Mga naulot na taxi. Ronel. Asa ta ba?
niala kita ning usa ka kwarto. Ronel, nganong ni aman ta dinhi oy? Kang kinsa ning kwarto? Nalimot ka sige sulti nimo nako. Nga ingon ka nga sugton ko nimo kung magkita na ta. So karon kinakita naman ta. Uyab na ta. Ha? Ronel, sa buhaton mo na ako oy. Pasag tinan ako. Ronel pa. May nahitabo gid namo ni Ronel nga akong uyab. Og dili lang kay makausa, nasundan pa og pila ka higayon. Unya. Nga naman ko. Sige naman lang ko panalipong ron. Manangin lang una ko sa akong amo, nga mapauli una ko sa amo, sa tulid. Nagpanlipong ka? Alagi ma, permi kong kasukaon mabuntag. Ugwa na ko'y gana nga matrabaho kay luya ang mati na ko sa akong lawas. Unsa? Oh, may uyab ka na ba sa syudad, ha, Dayan? Ha? May natabo na ba ninyo? Asa man ka? Gitungahan ka sa imong binawang sakit? Sa imong rigla? Ha? Oh, ma, Kana, magpa-check up ta. Aron ato masuta kung unsa ka na imong gibati. Ginoo ko, mabdos ka yun ay Dayan. asalo ako ma. Pahibaway mong uyab nga mabdos ka. Kinahanglan manubal siya ng imong gidangatan. Kay minor di edad ka pa. Ma. Ha? Mablos ka? Ula ginil. Saan man nato ini? Wa pa baya na mo paibawa si Papa kay kasabaan unya ko. Nya. Ako gid ka na. Ha? Ronel, unsa goy? kay uyab nimo. Masin ba yung may lain ka pang laking kuyugan? Ronel. Ngano may lain man kong kuyugan? Kasayad bang ka nga ikaw na ako iyab nga akong kuyugan matag day off na ako. Ay, sige. Magpaabot na lang ko sa imong pagpanganak. Kung liwat ganin ako ang bata, ako na. Oh, Ronel. Ay, nanganak ka na. Pero sukad sa pagturok sa bata sa imong sabakan, huwag yun ay amahang nagpakita. Huwag yun ganin mo hatag og sustento. Unsa naman kay balitas amahan na ng bata, ano? Ingon man to siya ma. Nga magpaabot siya nga mga anak na ko. Nalas sige. Pahibaw ang nanganak ka na. O panhiya. O ipakita ng bata niya. Kiliwat makakaina niya. Akong suwayan og kontak si Ronel ma. Ang inahan ning Ronel dayan. Ipa-DNA test una ka ng bata aron makasiguro gyud mi maamo ka ng hiwat. Kay nagduda man ang akong anak na dili niya anak ka ng bata. Unsa? 3 years old na karon ang akong anak. Og wa gyud magsustento ang amahan sa akong anak. Nabalaka ko sa iyang ugma, ilabi na kay wa sad ko kahuman og eskwela. Og wa sad ko kaprobar nga iya gyud ning anak kay wa ko makapadiin i-test sa bata kay wa ko'y kwarta. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, di ba ko mangayo og sustento sa amahan sa akong anak? Nga wa man niya ang kuna nga anak niya ang bata? Pwede ba nako siyang makiha kay wa man siya maghatagan og sustento sa bata? Ikaduhang pangutana, ngano dili man siya mo angkon nga mo'y nakapabuntis nako nga liwat man kaayo niya ang bata? Kinahanglan pa gyud nga ipadiin i-test ang bata para mutuo sila. Ikatulong pangutana, kung magpadiin i-test ko, pila man sad ang bayad ana? Sila ba ang mobayad ana? Sila man ang nag-ingon nga ipadiin i-test ang bata. Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung mapamatud-an nga dugo gid nila ang akong anak, pwede ba nga sumbalik ko nako sila og reklamo? Ilabi na kay minor de edad pa ko, dihang gipamabdusan ko sa amahan sa akong anak. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dayan. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ng akuang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, punto medikal, no, mga problema nato sa mga ginadiling droga, problema nato sa itong mga kaugalingon, kung naatay mga kasong giatubang dinha, naatay problema sa ato ang pamilya, sa ato ang banay, sa ato ang relasyon, sa ato ang kapika, sa ato ang ginigugma, sa ato ang higala, or mga problema nga ato ang na-feel sa ato ang kaugalingon. Ayaw gyud mo hunahuna og mga dautan og di maayo. Palihog, isuwat na ang inyong suliran og ipadala sa ato ang email address na suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu
City. And ako lang yung i-greet ug ako pong pasalamatan ang mga tao sa Toledo City, labi na sa Toledo City government, gipanguluhan sa ilahang mayor nga si Mayor Joy ug sa tibuok konseho. Maayong adlaw ninyo ug daghan kaayong salamat katong mga nang-attend sa ako ang talk, no, naadjud ko yung mga nakahimamat dito o mapasalamaton kaayo ko, labi na ang mga kababainhan sa Toledo City, daghan kaayong salamat ninyo, no, ato ang mga members sa Urban Poor, sa mga kababainhan din ha sa Toledo, kay dito ko, nagsurya ko kabahin sa Magna Carta of Women, o ang ako ang partner nga si Attorney Jeya Gakang, nga nagtrabaho po din ha sa legal office sa Toledo, estudyante din ako, sa una siya po ining storya, o nag-lecture kabahin sa violence against women and children. Kay katong March, mo man to ang Women's Month, so giduaw ko dito sa Toledo. Ug salamat kaayo, ug daghan kaayo, daghan I hope no nga nakaton mo ug nalipay mo nga nakakita na gid mong Attorney Ellen ug maghinaot ko nga magpabilin mo nga mosuporta ug mamina ug magsubaybay gihapon sa ato ang programa. Tawag na to sa pangalan nga si Dayan. Gipadala ni Dayan ang iyahang suwat pinaagi sa kini ang akong suliran official writers page. Muni mga pangutana in town ni Dayan. Pwede ba ko mangayog sustento sa amahan sa ako ang anak nga wa man niya ang kuna ang anak niya, nga anak niya ang bata? Pwede ba nako siya makiha kay wa man siya maghatag og sustento sa bata? Okay. Of course, no pwede kita kapangayo labi na ikaw ang mama mangyud na ang makahibaw kung kinsa gi amahan anang bataa. Ug ikaw Dayan, and I am very sure nga wa gyud naamang gani no pero pipila ra gyud na kasagaran kadaghanan gyud sa babay sa inahan una di magpakauwaw ug sulti ug mupaangkon sa lalaki nga siya ang amahan kung dili man gani siya papa, no? Unya kay dili na mao and of course ang kanang tumong sa inahan kay para man pud na sa interes pod sa iyahang bata. Sa imong pangutana, pwede ba? Yes, pwede gud ba ayo ka makapangayo og sustento sa bata. However, mahimo man gud ng depensa ni Ronel nga dili siya'y papa ug kay dili siya'y papa, wa siya'y obligasyon nga muhatag, no, makalimot sa siyang responsibility. So, akong suggestion is unahon sa nato og pagkiha si Ronel o pwedeng idungan nato nga ipaila sa siyang amahan kanang paternity, no, admission of paternity ug mangayo pud ta og support, no, ngadto sa kanang bata kay para mausa ang kunon mahibaw-an kung kinsa gyud amahan si Ronel ba or dili. And automatic kana mahibaw-an, okay, automatic hatag ang support, okay? Ikaduhang pangutana nganong dili man siya moangkon nga maoy nakapabuntis nako nga liwat man kay niyang bata, kinahanglan pa bagyo di ay nga ipa-DNA test ang bata aron motuo sila. Sa tinud-anay lang dili gyud kinahanglan so long as ang amahan mismo nun ay tabong konsensya. Amot og taga-asa ka man gani Ronel, kay lamang kang Dayan, kibaw man ka or may naay mga naminaw nato diri. Kibaw gud mong naay nahitabo ninyo, maihap man na ninyo, no? Gumikan sa pagkabuntis, backtrack mo kanus amo nahitabo, makahibaw ka uy kung ikaw bay papa ana or di. Inigawas anang bata ang kanang connection sa amahan o sa inahan ngadto sa bata. Lig-on og kusog kay na kanang sana lukson ng dugo. Lig-on kay na samot nagnaon nimo, ngano nakalaing ka parehag naon, no? Nga mo'y nakabuntis ana, di klaro na gyud kaayo ang ako rag yung matan-aw nga rason is nahadlok ni Ronel sa responsibility. Basin wala pa manggod nakapangandam ba, mao man gud nay problema permi ba? Kana ganing magpalami karon unya dili maghuna-hunag unsay mahimong sitwasyon, no? Unsay mahimong dangatan anang inyong gibuhat unya karong nagning unsa na ning gawas na ang inyong ning resulta na inyong pagkiap-kiap ug inyong palami manguk-ok na mo kay mahadlok na mo sa responsibilidad. Maunang ayaw mo patakag pasirit og palami din ha kung di mo andam sa mga consequences sa mga sumusunod nga mahitabo tungod anang inyong pagkiat, no, pagmatngon mo ay mo pagpasagad. Now in your case naa naman na mo gina ako ang makitang rason di man kinahanglan DNA kung moangkon lang yun siya kada manggod nga dili sila moangkon diskumpiyado sila wala sila pagastuag pa DNA test para mo pamatuod. Ikatulong pangutana kung magpa-DNA test, pila say bayad ana, sila ba ang mubayad ana? Kay sila man ang nag-ingon nga ipa-DNA test ang bata o dapat sila yung mubayad, nganong ikaw may mubayad, kibaw man kang kinsay papa, kaklaro ana nga siya
papa piti mangliwata ang bata ang adtong Ronel di ay nga mo pa DNA pa man. Kana nga sila gusto sila'y paggastuha ana. Basta ina sila, ako'y mama, ako'y kibaw kinsay papa, o ikaw Ronel ang papa ani, di ko kinahanglan DNA test. Ikaw po Ronel, kibaw pug ka nga nay nahitabo nato. So di naman ganita ka kinahanglan. Kana nga gusto gyud ka pues, ikay bayad. Wala pa jud kay ko ka sinatig na abagi mo DNA test diri sa Cebu, pero pwede mo makapangadto sa NBI, kay ang NBI pwede man na sila maka-assist nato, pero ang kanang specimen ipadana ngadto sa Manila. Di kay kusuhito gyud pila gyud usually, pero mingon sila mga 20,000 ko no, or di siguro mula pa sa 20,000 sila'y pabayra, sila'y pagastua, pero huna-huna asa na saan pupunta ang 20,000 mo, pila grocery, pila na kalampin, pila na kagatas, pila ka bakuna no nga gikinahanglan unta sa bata kaysa magpa-DNA pagkakalas-kalas lang mo kwarta. No? Ikaupat, og katapusang pangutana. Kung mapamatud-an nga dugo gyud nilang bata, pwede bang sumbalikon nako sila reklamo? Ilabi na kay minor de edad pa ko, dihang gipamabdusan ko sa amahan sa akong anak. Kana, mo'y nagamitag hulga anak nila. Ayaw na lang pod siguro na ako, di bang gyud ganahan anang kana ganing as a lawyer ba? Di kay kuuyon ana unless naagyo rason, no? Pero kana ganing gikihaan ka muni nito mo sumbalikan ni Mugiha. Ako siguro kay di man gud mahuman, no? Muni sinugdanan sa kanang never ending na war. Kinahanglan na ay mo paubos. Kinahanglan na ay mo ingon nga I will be the better person, di ta mo patulan kay mas taas ko, no? Og paminsar o paghuna-huna ninyo. Ang ako adili ko mabaw nga pagkatao ug ang kanang inyong pag-question sa pagkaamahan anang bata di na maka-affect sa ako ang pagkatao, so bahala mo. Ako, ang importante nga kung mapamatud-an gani, no? Nga kamoy sila mo'y amahan ana. Mas maningil pa ko sa ako ang nagasto. Sukad na buntis ko, nanganak ko, nagpatutoy ko sa bata, no? Nagpalikog mga sanina nga wa mo muhatag og sustento kay kana mo pabor pang balaod nimo. Although kibaw ko, siguro yes, minor de edad ka, pero I hope lang po dayan, ayaw lang po dahil nagsabot, siguro sa katupong panahon nga nay nahitabo ninyo, di man kaway buot, wa ka persaha, wa pong kabot, no? Gigusto po to nimo. So, bati na gyud kayo paminawon ba nga, inaana, imong ipagawas na unsa man rape ka. Well, 16 years old, pwede naman yun, if you really want to, naamang yung basihan. Pero like I said, and I always say it, ang solusyon, dili tanan problema, o dili tanan sitwasyon, masulbad pinaagis pagkiha. Okay? And, tanaw na to kung asa ta mas makapabor. Ako, I would rather focus nga makuha nimo ang sustento and maangkon siya and mabutang si Ronel as papa anang imuhang 3-year-old nga anak. Di man lang kag-isubay na to 3 years old, pila ka tuig silang mo bayad sa sustento. No? Dili man na kanang-kanarang may bawaan nga amahan na siya. Ato nang subayon hangtod, so good pagkapurma ng bataa. Pabaylo na to siya, kana, dinhan na to sila sukton, kana, suporta ko diha dapita. Okay? Dayan, og atong mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan gyud kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulunganon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Stay safe mga sukintig paminaw.